Kini nga istorya gikan sa usa ka pari nga na-assign sa Papua New Guinea. Sa ilang hospital didto, naay tigulang nga mag-adtuan everyday kay basahan sa Bible ang tanang pasyente. Pagkanindot, upon one day, nahanap ang pananaw sa tigulang. Giingnan sa doktor, "I'm sorry tay, hapit na kang mabuta." Pagkaugma, wala na nagpakita ang tigulang. So ilang giapas ug nakit-an ang tigulang nga nag-inusara sa bukid. Gipangutana nila, "Tay, nganong wala naman kami balik sa ospital? Nasuko kas Ginoo?" Ni-smile ang tigulang ug niingon, "Wala man ko masuko sa Ginoo. Gituyo nako ni nga samtang makakita pa ko, gi-memorize nako ang mga teksto sa Bible aron inigkabutan na nako mubalik gyapon ko sa ospital to continue my mission." Mauna pasabot ni Kristo nga dapat mamunga ta og daghang bunga sa giingon diri sa ebanghelyo. Kung si tatay mamatay ug pangutan-on sa Dios sa usa ka kinabuhi nga gipahulam nako nimo, pila na imong mauli nako? More than one. Ang hospital staff, mga pasyente, ang pari ug ako mismo na-inspire ko sa lalom nga pagtuon ni tatay nga wala mi surrender. Mga igsoon kita kaha, sa usa ka kinabuhi nga gipahulam sa Dios nimo karon, pila na kaha ka kinabuhi ang imong mauli balik niya? Can you name a person nga makatestify nimo nga buutan ka? That person is your good fruit. This may sound binata, katawanan, pero kung atong tinud-on, what if wala tuoy tawo nga na-inspire nato kay batitag batasan?